25 anyos sa babaeng nagtanyag og law-ay nga binuhatan online bugti sa kwarta arestado sa National Bureau of Investigation. Gingong dibugaw usab nini ang iyang mga manghud. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Human sa monitoring pinaagi sa social media na kumpirmar ang binuhatan nining babae taga Barangay Tisa. Sa pakigchat kaniya, nasayran nga bugti sa kwarta, andam kinimuhimo og cam show, depende sa gusto sa iyang customer. Gawas ni ini, mitanyag pa kuno ang suspect sa iyang duha ka mga manghod nga nag-edad 20 og 16 anyos nga mohimo ni ini og pwede sab uban mismo niya. Gihimo gilayo ng operasyon aron matultulan ang nahimutangan sa suspect og pag-rescue sa menor de edad. Ang challenging lang ani na trabaho because it involves patience talaga. Kay series of transactions man series of text messages kana diya sa kuan until such time na ripe for operation na. Has been asking money for loan, food in exchange for nude photos. When asked as to what is a cam show, this perpetrator said that she and two of her younger sisters will be performing nude shows to be streamed. Sa investigasyon na tino, nga gihanyag pa sa babay ang ilang mga hulagway sa iyang mga manghod, diin ang uban hubo o walay sapot. Apan nasayran nga wala ang minor kay una na diayng na-rescue sa laing operasyon kaniadto sa DSWD base sab sa impormasyon sa US government. Ana-ana sa shelter ang igsuon ni ini. Rest assured that the NBI will be acting in pursuance of our mandate against human trafficking. So, in close coordination with our regional office. Sa interview, giangkon sa dinakpan nga iya kining nahimo gumikan sa kalisod. Suma pagi siguro niya nga mapadauna sa customer ang kwarta, una pa siya mag-cam show kay doon na sab kunoy mangilad. Gidawat sab niya ang pagdakop sa mga otoridad. Pilayatag ra. Anam, agad sa pilayatag sa merkano. Pilang minimum? Mga 1.5 na. Pinakagamay? Kuan, dili sa ko model kan scam na ba ko yung dali ko kuan gani kanang kuan di ko gato, yung man i-block ko. One count sa qualified human trafficking ang gipasaka nga kaso batok sa dinakpan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.